Gawas sa gamay, di pa gyud makahimo. Manang ningon sa Apostol Pablo, strive your own salvation. Strive na imong kagalingong kaluwasan. Maningkamot jud ta sa atong kagalingong kaluwasan. Wabita na ato panikamutan nga ang Ginoo gayud maga-reveal sa tanan kanang kingdom niya i-reveal unta na sa Ginoo kanang the secret and the mystery of the kingdom. Wabita na gitawag og secret kay kini wala gipadayag sa mga tao. Gani si Peter, siya ang sa 12 disciples, siya ang giingnan, upon this rock I will build my church. Yan naman, tungod kay ang pagtuon ni Peter kang Jesus Christ, kay nungutana man gud si Jesus Christ, unsay inyong pagtuon nato? Moto si Peter gipangutana, ikaw Pedro, unsay imong pagtuon nato? Ningon dayon siya, ikaw ang anak sa Diyos. Motong giingnan siya ni Jesus Christ. Ang imong gisulti, dili na pinadayag og tao, dili na kabugot kun sa tao, di na sinultian og tao, o dili ka na gi-reveal sa amahang diha kanimo nga ikaw makailan nako nga ako anak sa Diyos. Mo na ningon siya, kining batuhan ni nga si Jesus Christ, dara dito tukod kang Peter. Muna aron mahimo siyang gitawag og tinuod iglesia gyud sa Ginoo ni Kristo ba kana Church of God gyud siya kana ang Ginoo ba nga sa iyahan nagpuyo. O bitaw nang siguro gyud nato nga kita ba gyud kay dunay di prophecy diri base sa uling adlaw reprobita ba disqualified no? Kay gingon sa Ginoo diya sa Matthew 7 chapter 7 verse 23, depart from me, I know ye not. Nga sa 22 ningon siya, di ba Ginoo nagatangyaw mami, nagahingili mi og mga yawa pinaagi sa mga halat. Ang gingon niya sa 23, pahawa kay wa ko kailan ninyo. Wa mailhi pohon. Mo na nga ato paningkamutan. Ang Old Testament dunay pulong gingon dito sa Ginoo, acquaint yourself to God. Kanang acquaint ba kanang ipaila ba? Dili pwede nang dawat lang kang Ginoo niya, wa ka na ilhan. Ang pulong sa Ginoo nagisgot ni sa mga tao sa Ginoo nga nahitabo sa ilaha. Wabit na ninitak na ako sa tinuod lang. Mingon gyud ko ninyo padayon mo, kaya akong padayon ko gagawa. Kay dagan na ang mga dagko kay problema. Doon ay mga prayer request no? Sa ato mga kaubanan. Mag-google ko kay nga naman. Murag wa mo sila confidence. O sila pagsaling silang Ginoo, labi na ang mga nag-request. Labi mo kinsa. Mga pastor. Mag-request na. I-pray ko ninyo. Yampo ko ninyo. Natubag na lang po ko. Sige lang, padayon ko gampo. Pero sa ako nahuna, yun. Wag pulos akong prayer nila. Nga naman, siya rin napugwa sila, confidence sila, kagalingon nga sila mga alagad sa Ginoo niya, ilang Ginoo niya alagaran. Mingon ra ba yun, the great physician? Niya karon day maghangi og day prayer sa uban nga no, ang iyang prayer di ba day tubagod sa Ginoo. Nainumdum ko bitaw dito sa bukid ba, daghan may mga pastor sa bukid, samtang diadto ko dito, namanday lang ko. Yan ay mga pastor dito, ang uban ako mga schoolmate. Na ubos pa lang nako inoon mga pan katulo sila nga batch una ko graduate niya namanday na lang ko kay wa mo pastor niya dunay mga gitawag dito gud nagmasakiton ba dulo na kadlaw sige balik-balik sa ato mapoy pampuon na kay mo uy nag-ampon na mo wa mo saling sa inyo ang Ginoo inyong dialagan nga nag-ampon man mo o bitaw to na yung ko nga ako dito man ko na kay gyampuan na kamo gani nag-work sa simbahan, mo gani maayo ako pagka naman lang ito. So mato kung gingon, hiluton ko lang na. Mo bitaw na nga abin mo, naamang ko nahibaw-an is pulong sa Ginoo. Na ang prayer is edifying yourself. Kung imo gyud ang sabton, magapalig una sa imong kaugalingon. Naga-edify, diba? Nagapaklaro. Kanang speak in tongues is edifying yourself.
Muna ang kanang speaking in tongues. Muna ang pagsulti sa imong dila sa Ginoo lang. Ito prayer na kung imo nang sabton jud. Muna gingon Apostol Pablo. Nya kanang prophecy or preaching kay kami nagwali mi di prophecy naman daan. Muna gitawag propesya. Nya kanang prophecy ngon ni Apostol Pablo paligo na sa mga naminaw sa iglesia, mga tao nga gitukuran og building sa Ginoo. Sama ni Peter mo na mga iglesia ni Kristo nga din sila pinaagi pagwali malig-on sila mo na nga din ako makaingon ko sa katawo ba nga wa mo salig sa inyong Ginoo nga gialagaran nganong mag-request man mo niya ako moingon na lang po to nga sige lang manginaot lang ko nga ang Ginoo mutubag pa kay daghan magyud naghangyo ron nga prayer request na ako sa tinuod lang. Kabalo gyud ko nga dili gyud ko tubagon sa Ginoo kung yampok na ko sila. Kanang naman nagmasakiton. Dili na maayo kay ano mo. Gani ingon gani ni Isaiah, di nga siya sa Ginoo. Nga nasulat ito, gisulat ni Isaiah. Do not pray these people. Ngano man? Because they are rebellious spirit. Kanang masinupakon ba? Yung sa ako pagkabalo nga ang tao masinupakon. So, kung sa gyud maayo nga gitudlo gyud di sa pulong sa Ginoo, labi na nga si Saint Paul o si Pablo nagtudlo gyud siya, ang iyahang prayer dili masakiton. Wa siya nagampo sa mga masakiton. Iyang giampo ang mga tao nga makabaton og knowledge. Knowledge ba? Mo na dimension ta niya kanunay sa prayer niya nga kita daw unta makabaton ta og knowledge. Kahibalo ba? Ang importante kahibalo man. Kaya mga tao, wala kahibalo. Kung saan kahibalo what is good and evil? Kung saan maayo, o kung saan dawatan. Pinaagis pag-ampo, kanay mo ba pag-request ka sa ilaha, maayo ba na? Nga din, ang prayer, ingon pa ang Ginoo, mismo si Jesus Christ, when you pray, go to the closet room, kaya kung mag-ampo ka, mo mga ipaybalo. Sa prayer, ipaybalo man daw tanan yun. Pero ikaw rana, secret lang. Kaya inyo aram na sa Ginoo mo na nga, ang meaning sa prayer is talking to God. Mo na ibuot na sabot good sa pulong sa Ginoo. Mo na sa dili nila mabasihan na kay nga naman siguro, wa nila nabasahan tanan. Mo gid na ko giingon ta mo, gamay na lang ang wa na ko nabasahan dili. Mo na nga gibalik-balik na ko aro ko kasabot sa inyo ha. Manay pasabot na ko din. Ako nagampo sa inyong kayuhan. Nagampo yun ko na ikaw mo, tagaan yun mo knowledge and wisdom, understanding. Kaya unsa man ako pagampo ninyo niya, di day mo kasabot. Ayun mo sa Ginoo, ayun ba dito sa Ginoo para unsa? Magsaya-saya, dili Wata ayuha sa Ginoo aron mabuhi ta sa kalibutan. Di ayo ta sa Ginoo aron dawaton na ito pagsimba niya sa Ginoo halad ba? Kaya di man mo dawat ng Ginoo nga ikaw, ihalad di mo kagalingon daotan. Ay ihalad di mo kagalingon na ay diferensya. Dili mo na ng Ginoo mo na ang number 1 yun diyan ni Jesus Christ. Dili lang kay siya nagwali sa kingdom of God. Iyang giayot na ng klaseng masakiton. Di ba? Yung nabasahan din pulong sa Ginoo na si Jesus Christ nagapangayo. Gani ang last niya pagpakamatay giingon ni Isaiah giprapisi kanang samad ni Kristo. Mao na nakaayo nato. Kuna ang tao nga nangalagad sa Ginoo nagpalo kang Kristo Jesus. Dili na ang Bible nagingon although naamatay kanang kasakitan pero dili harmful at kanang harmful ba. Dili grabe. Doon namatay gibati pero dili grabe. Dili na gingon nga cancerous na, dili na gingon nga dili na maayo. Kay kana man god gingon diri nga mga pag badlong lang na kanang mga balatian na tong gagmay. Mga ubo, sa pa na, mga kalyuntura, mga unsay diferensya sa ato ang ana. That is kanang warning na sa Ginoo nga din patilawon gyud ka nga ang tao masakit yun, di ba? O bitaw na ato ang daygon ang Ginoo kay ang Ginoo
Nganong mudayeg man ta sa Ginoo bay? Sa gingon ni David, for his goodness, di ba? Kay ang maayo man gud ang Ginoo sa tuwa. Wa tay balatian, may taglawas, wa tay kaluyahon. Umaw nang mudayeg ta sa Ginoo, mao gyud na ang giingon. Ningon si David, why we praise God? Because his goodness and mercy. Kanang kaluoy niya, naluoy ang Ginoo nato. Mo bitaw na maghangyo ang kaluoy gid sa Ginoo, magtanungay siya maluoy nato kay nga naman ang tao mong gipasagdan na sa Ginoo. Kinsa to'y willing lang gyud. Mo bitaw na ako musulti ninyo karon. Kay wa kabaw na kay nga naman secret man gud ni. Mo na akong gingon sa inyo ang kingdom, that is our provision. Mo na ato ang i-provide sa Ginoo puhon sa diya moabot ang tribulation. Mao bitaw tong ang arka ni Noah, remember walo ray na nakasulod kay nga naman walo ra man puy gusto sa Ginoo makasulod kay naglagot man siya sa tanang tao, nagbasol man gani gihimo niyang tao kay nga naman nahimo man kurap niya. Why nag-warning sila, why nagwali nila kita, glory to God. Mao na gitawag og grace nga naman before dukta ning kalibutan, although dili na niya lunokon, kundi sunugon lang niya, pero warning siya. Mabita na ang mga prayer o kanang mga preaching and teaching nga pa ni Apostol Pablo that is for warning. At muna wag yung nag-warning niya, nagpahinumdum si Peter niya kung wa gani kaluy sa Ginoo ang mga manulunda na sa langit gihulo. O ang mga tao ni atong kakaraan pagi lumsan niya walo ray naluwas. O gani niya kuloy ang Sodom ang Gomorra gihurot niya pamatay. Unsa pa daw karon na umalabot. Mo na ang pagbalik ni Kristo sama daw sa nahitabo sa arka ni Noah. Kung sa may bot pasabot dito, gamay ray maluwas. May bot pasabot. Kay mo manigingon ni Jesus Christ, gamay ray nakatultol. Dagay naninguha nga makasulod pero dili kahimo. Muna ningon si Apostol Pablo, paningkamuti yun ninyo. Muna nga din kita maningkamot na karon kung saon. Ya kung dili ka padayigan o dili i-reveal sa Ginoo niya ato ang mga bulat ulit sa Ginoo. Sama nang uban nga gingon, wa gi-reveal sa ila nga din ang iya day nga Kristo. Ang tinuod day Kristohanon di day mamatay. Sa tinuod lang diri ako mabasa. Di man gyud mamatay. Gali lang way nagtuo. Gani atong unang panahon ni Moses. Nagingon ang Ginoo, mga perverse generation na sila. Wala gyud usan ituo nila. Pag-abot ni Jesus Christ, istorya niya ang mga Hudiyo, mga Hebrewanon, mga Israelites. Wa siya nakita nga pagtuo yun. Muna nga din, gihatag na lang dito sa Gentiles. Basi padig mutuo ang mga Gentiles. Di ba? Mutuo din ang Gentiles muna Apostol Pablo sa makadiyot, pero ningon siya, mamiyara na sila sa ilang pagtuo. Kaya muadto na sila dito sa mga tinumok-tumok nga wali ba. Muadto na muna itong bantayanan. Kay gamay ra ang nakatultol. Muna ang sa kabutan nga din, isgutan taning kingdom sa Ginoo. Kay kini secret man good ni and mystery. Muna mag-isgot ag other things. Kanang gitawag og other things is kanang ingon pa sa dictionary ba, kanang other, kanang UTTER, other, kanang gitawag og the carried to the outmost point or highest degree. Matugid sa dako ba tumoy, kanang pinakakuan gyud ba, gitawag og absolute, kanang tama gyud ba, nga matod pa niya kanang total. Kanang absolute is a perfect, pure, and positive. Nga kita maluwas kung kita makaibalo ning other things. Nga matod pa ni David sa Psalm 78 verse 2. I will open my mouth in a parable. I will utter dark saying of old. Iya daw nang isulti ang point nga kaniadto pa nga wa gyud nila nahibaw-an. Dark wa pa nila na nahibaw-an. Mao nang giingon dito kanang utmost
kanang pinakataas yun, kanang maximum, matud pa niya, ang meaning sa utmost, maximum or supreme, kanang pinakatap, kanang pinakalas nga word nga giingon sa pulong sa Ginoo, kanang gi-utter sa Ginoo, mo na gisulti, pero wa masabtan kung unsa gyud ang pinaka-top, mo na giingon, wa sila kasabot, nga kung mga lagay ka sa Ginoo is life. Di ba? Kung sa may top nga giwali ni Jesus Christ, be, niya ni siya paghatag life. Walay nang utana. Kung makabaton ba kay mig life, Lord, di ba mi mamatay? Walay nang utana anay. Mabita na ako isulti ninyo. Ang tao di mo to, nga naman, ang ilang gusto magod, sabi mo sa gusto nila. Pero gisulti na nadaan ni Jesus Christ. Sa wa pa tunay tabo, gisulti na nadaan ni Jesus Christ. Nga ang gusto mong tao, mabitutunan niyang gisampol. Si Lazaro ug ang dato. Ang dato namatay, si Lazaro namatay. Ingon nga pobre, kabaw mo sa istorya ng Lazaro ug ang dato. Nga ang ilang padulngan, gisulti ito ni Jesus Christ. Kailangan magwinungotana. Sa di ang tao mamatay sa padulong. Gisulti niya si Lazaro ug ang dato. Istorya niya ang dato, perting abudad sa kayo kaon. Samtang si Lazaro, nangita lang mga muho nga nangatagak mo ilang kaunon. Nakapagay grabe istorya dito, naagyan na sa Bible, na ang iro, ang sunod-sunod kang Lazaro. Halos kakaunon kang Lazaro, hangtod nangamatay silang duha, mao mangguning gipangayo nila akatong dato. Mao sa ni ang tao, mao kuning gipangayo sa tao yun. Tama itong gingon ni Jesus Christ. Abi mo sa gingon ni dato, akatong dato, kasi namatay. Ningon siya Father Abraham, kaya wa pa man sila ni dito sa langit ha. Siya Father Abraham, kung mahimo gani ang yang una katong tudlo ni Lazaro nga itunlod lang sa tubig niya, ipatulo sa iyong dila. Perti daw inita. Nga ningon si Abraham, dili na mahimo kay naay nakababag. Kabalog yun ang mga pastor ana, ang wala nila nahibawan ang top nga diin. Mo nang akong giyon kanang other things dito. Wala nahibawan, gabi nahibawan ako na murag gipadayag sa ako ba. Ang kaingon ko, gikuan sa ko, mao din na. Muni nakasulti ko ninyo. Kaya ang gusto mong sa tao, ingon manggod si dato, nga, Father Abraham, na ako'y mga igsoon dito 5 kabuok, di ko gusto mo anin sila dili. Kinahanglan masultihan sila. Nya unsay giingon ni Abraham, duwa na si Moses dito. Kundi sila motuo ni Moses, na wa sila mahimo, mapadulong gyud na sila diha sa imuha. Ningon siya nga unsa ang pagtuo nila. Nga gani siguro sa ikabahin wa siya mutuo kang Moses. Ang iyag yung gusto nga doon nagiusa nga gikan sa kamatayon nga mabuhi aron mosulti sa ilaha. Ambot mutuo pa magkakuda bagay mo mabuhi no. Pero why na itabo atong unang panahon nga doon ay patay nga nabuhay aron wali sa ilaha. Kay kung kadtong ato ang mga loved ones pa lang, mo na ako sa tinuod with Lord no. Bigi mo to ang tao. Pero kung doon na tayo nangamatay nga loved ones nga, wa matilayan isulti nila. Kung sila ila sa Ginoo niya mubalik sa miingon siya nga pamatan-on na to asa makagikan. Asa makanakadto. Siguro dagay testimonyo nga ambot ipakita daw sa Ginoo ang impierno, ipakita daw ang langit, kay naamang istorya na naa daw namatay, nabuhi. Para ito karon na tuwan ko ba? Ang ako mga kaubanan nga mga pastor, nag-request of prayer. Nandun, doon na po'y kauban ng mga pastora, nag-request, uy, bago pa lang yun may nag-isgot nga. Doon ay giampuan nga patay, nabuhi. Kuyawan no, naapare yung nana, na mabuhi, which is wala yun na. Hindi maginamahitabo nga mabuhay aron simbahon lang tong tao nga nabuhay aron kay katong namatay manggod kung mabuhay ito siya musulti diyan na manggod ka sa mutuo usahay lang pero ambot lang kung mutuo bagyod kung naay mahitabo ana nya wa may lay sulti ato kung naa siya sa bakan ni Abraham moingon siya na ako sa bakan ni Abraham pangalagad gid mo nya kung siya gikan dito sa gitawag kung dato to siya nga iyang gisulti nga nag-amto siya, nga mabuhay siya, mingon siya, pangalagad mo, kay paik kayo dito. Kaya mo na yung gingon, nasa mga iksuon dito. Moto nga din, ingon si Abraham, dili na mahimo, nga dunay patay, nga mabuhay, ang wali nila.
Wa sila kabalo nga diin ang plano ni Jesus Christ. Siya ang magpakamatay. Unya mabuhi, wa man lang gyapon ito. Wa usad na kita karon. Kung gusto nato nga kanang gikan gyud sa namatay, unya mabanhaw. Mo na atong tuhuan. O karon sa may nahitabo sa mga tao nituo ba? Mo bitaw to walay propeta nga nabuhi. O gikan namatay niya mabuhi. Walay gigamit sa Ginoo kundi mismo gayud ang anak lang sa Dios. Kaya ang Ginoo ra gyud angay atong simbahon. Ya kanang mga propeta di naman angay nato simbahon na sila kay tao ra man sila. Ulog gigamit sa Ginoo. Pero anak si Jesus Christ, anak na gyud sa Dios. Mo na ang sa kabutang wa gani ito kan Jesus Christ unsa pa ka atong gipangayo nga do na gyud patay nga di mabuhi. Jadi ang tamutuo. Mo nang giingon diri sa Bible naisulat na ang tanan. Mga unsa gani na dire, mo nang giingon sa Deuteronomy chapter 29 and 29. The secret things belongs to God, and what is revealed unto us belong to us, unto thy children. Kung unsay gi-reveal sa ato, moro na ato ug sa ato mga anak. Kaya ang sekreto sa Ginoo, yahara na belong to God. Mo na nga kung ikaw may mangutana puhon, tugaanan rata sa Ginoo. Mo nang giingon dunay awit, someday he will make a plain to me. Yara nang ipahangay sa tuwa, patagon na tanan nato mga pagduha-duha. Nga kung siguro wa ka nituo ngano man o di ka motuo ini mga pulong sa Ginoo. Moabot ang panahon. Mo nang giingon may baw-an na ninyo. Mo na kining ang after things. Kanang gitawag og the almost point, the highest degree. Kanang yung pinakatap nga gisulti sa pulong sa Ginoo dili kay kaluwasan. Ang top yun dini kinabuhi. Mutuo bang wana? Si Jesus Christ is eternal life. Ang mudawat niya should not perish. Dili malaglag. Kung saan man ang laglag, mayon tatong gibutang ko dito, should not die. Should not die. Perish pa lang yung gingon. Perish and death, parihara na. Dili ba malaglag ba? Dili mamatay. But have aron makabaton ug makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So mo nang dili siya patson, mo nang proteksyonan sa Ginoo ang mga Kristiyanon aron makalahutay. Kaya nga naman, naging man si Jesus Christ who shall endure into the end shall be saved. Ang makalahutay ra may maluhat, nya kun di ka kalahutay, siya ro di na ninyo masabtan o usahay noon. Mo di na nagpray ko nga ang understanding nila ato nga dawat. Wanang gingon ni Solomon, ang pangayo manggod ni Solomon, wisdom, knowledge, and understanding. Kaya saan daw niya pag-lead, wa man siya ikabugang nga mulid. Kaya ang mga hari manggod, nag-lead sila, kaya nga naman, mga general manggod sila. Mga warrior ba, nakaagi na siya, ngayang sila kay Isog. Kunya kay si Solomon, wala man yun. Naghulat man lang siya kay, nahuman na mag-girat tanan sa iyong aman, si David. Kaya karon kay Sipuli, unsaon na lang niya pag dumala mo gini yung prayer ba? Lord, unsaon ako pag dumala ini kundi ko ni magtagaan wisdom and knowledge and understanding. Mo na nga din si Solomon is the great kanang gitawag og nag-judge gani kay naa siya wisdom from above sa Ginoo gihatag mao po na ang gusto sa Ginoo. Gani ang principal gani nga gingon ni Solomon is get wisdom and understanding. Kanang naa kay kahibalo ba because kanang wisdom ang good is that is the tree of life. Kanang the tree of life is wisdom. Ingon pa ni Solomon nga happy is the man who get wisdom. Malipayon ang tao nga makabato na ng wisdom because more than labaw daw kuno na sa merchandise, labaw pa sa silver, sa gold. Ano man, because that is the tree of life. Kahoy na sa kinabuhi. Muna ang kinabuhi kanang wisdom. Kung wa kay wisdom, wa kay life. Kanang wa ka kabalo ba nga ang top, ang other things nga gisulti diri sa pulong sa Ginoo, wala ka. Wa kay life, mo nang mingon na lang ka.
mamatay gyud ang tao. Siyempre, appointed man gyud ang tao mamatay. Gani doon na gani edad 70, 80, atong una 200, 300, atong una pa gyud mga 600, 700, 900. Ang pinakatiguang gyud pagkataas kinabuhi nato diri atong una si Metusela. 969. Biro mo na. Kaya ba na ninyo? Pero karong gipagamyan sa Ginoo kay nga naman appointed man gud ang tao mamatay. Kay tungod sa sala man gud kay ang bayad sa sala kamatayon. Si Jesus Christ nag-ingon sa Matthew chapter 13 verse 35, that I might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, I will utter things which have been kept secret from the foundation of the world. Ang iya daw isulti nga mga top, mga supreme, nga mga gitawag og pure, perfect, positive, nga pulong sa Ginoo, nga kini kuno secret, gikan pa sa pagtukod sa kalibutan. Muna ang pulong nagsulti, what is that top? What is the maximum? Supreme. Ug ang the last word is nagsulti yun ig life. Life man yun. Wa bitaw nang mingon so para na ron kung masakiton mag-request of prayer ngano man. Karon maayo, ngano man maayo ka. Kay di ka gusto mamatay. Unya karon nagpulong sa Ginoo di ta mo to. Na din dili ta mamatay, mao bitaw nang dapat iwali ni aron ang tao mo alagad sa Ginoo. Aron ganahan ang tao. Kung ikaw iya sa Ginoo, o ganahan yun ka. Madelight yun ka ini kay nga naman, lali maka-life. Ang gingon sa pulong sa Ginoo, pero sa tinuod lang. Wa na maginagwali kamaturan. Kanila palang daan ha. Departed na ang kamaturan. Dinhi na ko nabasang, dili lang din depart. Nawala o nibiya ang kamaturan kung dili daghan kayo namiya sa ilaha. O bito kung naabto sila sa Holocaust, kaya nga naman, bisag nagsimba sila, wala na. Wala na ang himaya sa Ginoo, wala na ang beauty of His holiness, wala na ang splendor of God, wala na ang magnificent. Muna gingon, nabasa na ko yun nag-depart na sa ila. Nagsimba na lang sila na walay beauty, walay splendor, walay gitawag ko kanang sa tunglas nga gingon niya magnify o magnificent of God, the magnificent of God, the splendor of God, the beauty of God. Dili man na pwede nga dili na to na mahibawan. Mabita ng lisod gyud ang tao maluwas, gamay ra gyud maluwas. Kung dili ka katultol, which is nga diin diya sa simbahan man gud, mo nang giingon ang mga pagpangalagad atong una, ang the beauty of His holiness. Mo man ang ningon si David ba, worship the Lord in the beauty of His holiness. Worship the Lord in the splendor. And worship the Lord and His magnificent. Kabaw ka ng magnificent God. Kabaw ka ng splendor God. Kung kabaw ka na ang gitawag kong the beauty. Nawala man na sa mga pagsimba. Sa ila, which is nga sila, adunay dakong confidence. Sabi niyo sa ilang confidence nila, pagkalamit sa ilang confidence, pero wagya po sila luwas at tabangi sa Ginoo sa diyang nga na Holocaust. Kita, doon na ba tayo confidence nga sama sa ilaha? Muna isgutan na ito ilang confidence. Kusara ang gitudlo ni Pablo sa mga hintel, kung sa mga ito ang saligan sa Ginoo, nga being kita confidence. Kung kumpiyansa mo nga maluwas mo, mao ba na ang iyong confidence? Kung mo na ito isbutan karon kay kani secret man iwa mo ginigipadayag. Mo nang yung gi-reveal ang ni sa Ginoo, ingon pa niya dito nga para sa iyang servant sa Amos nga matud pa wala ing buhaton sa Ginoo is to reveal to his servant. Iya gina ipadayag mo nang ipadayag ni sa tuwa. Ang Roma chapter 16 verse 25 ingon pa ni Apostol Pablo, now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ according to the revelation of the mystery which was kept
secret since the world began. O, tanawa niya. Secret gapon ni. Keep secret. Sukat pagtukod o pagsugod sa kalibutan. Sikreto ni kaning gospel. Kabaw mo sa gospel of Christ. Karang gospel nga giwali. Nga wa sila kabalo ang giwali ni Jesus Christ. Ang provision sa mga tao. Nga ang gospel, ang good news, ang balita, ang giwali. Ang kingdom sa Ginoo. Nga mao man na atong sudlon. Kay kanang kingdom that cannot be shaken, kay uyugon man niya ni kalibutan niya. Unsa unta mauyog ta? Mo nang giyon sa Hebrews aron di na mauyog ng mga di mauyog. Mo nang uyugon niya testingan niya kung kinsa di mauyog. Mo na nga importante nga din kita kinanglan ma-establish. Pero kinsa may ma-establish ninyo? Wa naman si Apostol Pablo. Mo nang niingon si Apostol Pablo sa Roma 16:25. Now to him, kinsa man siya? Kinsa siya nga diin is of power nga naa siya gahom to establish you according to my gospel. Kinsa man na siya tawhana nga mo establish sa inyo kay wa naman siya. Kanang magwawali dapat according to the gospel and the preaching of Jesus Christ, sumala sa giwali. May tungod kang Kristo Jesus, dapat iwali gyud ni si Kristo Jesus. Unsa man ang naa kang Kristo Jesus, kinsa man na si Kristo Jesus. Halos ang uban nakaila lang mo, pero sa tinuod lang ang tap, wa gyud mo kaila kang Kristo Jesus. Manang gingon, although they know God, kaila mo nga si Kristo, Son of God, but deny. In their words, they deny. According to the revelation of the mystery, sumala lang na sa girebel kaniya kanang mga mystery. Nga kanang mga mystery, wanang lisod masabtan, lisod may bawan sa mga tao, magsigil ang pangalagad, wa sila kabaw sa mystery. Nga ang mystery, usa diha, nga din, adunay twinkling o panay. Ilisan usata sa diha nga mamilok na atong mga mata. Ilisan. Mo na ang mystery kay ngano magdili man nakasulod ng flesh and blood. Mo na kinsa man to him is of power. Nga din siya nay gahom. Na ay kaisog to establish you according to my gospel. And the preaching of Jesus Christ, sumala sa walig nito kang Kristo Jesus, sumala sa revelation of the mystery. Kung wag i-reveal sa imong mystery, sao na lang. Dagay mga pastor nga din, wala yun sila kabalo kung sa iwali. Pulong sa Ginoo, gani ato muna, sige sila, walis pulong sa Ginoo. Pero nahiyag to lang gapon sila kang Hitler. At tumubit na naningon sa Apostol Pablo, sila giblind. Sila mo na ito ang learning and admonition. Sila itong pagtulunan ba, nga nung nangon ato to sila, mag-search ta. Muna nga importante ang sa katao nga, may bahog yun. Tanang mystery. Muna ang Roma chapter 2 verse 16, yung pa ni Apostol Pablo, in the day when God shall judge the secret of men by Jesus Christ, according to my gospel. Sumala sa gospel ni Apostol Pablo nga ang tao hukman unya sa adlaw sa Ginoo kanang mga sekreto may tungod kang Kristo Jesus. Wa ta kabalo de kang Kristo Jesus, wa ta kabalo kung naabag gyud kang Kristo Jesus. Mo na nag-ingon dito si Apostol Pablo, examine yourself whether you in the faith. Kanang faith diya kang Kristo Jesus, naaba mo pagtuo diya kang Kristo Jesus. Kung sa may gituan ninyo kang Kristo Jesus, kanang iyang gibuhat ba, mo na itong sundo na papaluhon. Kaya si Kristo ni anhi diri bilang sample ba, nagsaper siya, magsaper punta, nagpalansan siya sa cross, kita po, magpalansan. If mo nang gingon ni Jesus Christ sa mismo, if any man come after me, let him deny himself and follow me and take up his cross daily. O follow me daily, take up his cross, follow me daily. Kada adlaw kita mo follow niya. So may paluho na to kang Kristo Jesus. Ang iya mga gibuhat.
Para anak karon kita nangalagad sa Ginoo. Sabi nimo ang Ginoo dili mo tugot atong una naagid sa etap nga gisulti ba. Number 1, ningon siya sa mga Israelites ha. Do not mention another name of God. Another daw or other name of God. Unsa man ang mga pangalan mga sa Ginoo, Ginoo. Mo nang gingon ayaw mo mention dia sa sulod sa simbahan. Ikadua ang iyang gingon sa Isaiah chapter 58. Kung muad nihi daw ka sa simbahan, do not speak your own words. Ayaw mo pag-istorya na. Kay buduol naman ta sa Ginoo. Kaya nga naman, ang Isaiah nagingon, di gusto ang Ginoo na ang iyang himaya maadto daw sa uban. Kanang lain imong himayaon sa adlaw sa Ginoo. Munang kung nakaila ka sa Ginoo, God is jealous, magsilos ang Ginoo. Munang dili ka dawaton niya bisag nagsimba ka. Muna aron dawaton ka ingon ni Isaiah chapter 58 verse 14. Do not mention or do not talk your own words. Ayaw mo paghisgot o ayaw mo pag-istorya-istorya sa inyo ang mga kaugalingong mga pinulungan. Pasabot concentrate rin diya sa Ginoo nga ni ka rin aron pagsimba diya sa kubangan sa paghimaya. Ang Ginoo gyud siluso mao bitaw na nga ako moingon ninyo. Ayaw gyud mo paghisgot og Happy Father's Day. Happy Father's Day. Okay, abi mo mag-uul sa mga kasimbahan nagtuan sila. Nag-mention sila. Abi mo kinsa ng father nga ilang di-mention. Physical man na. Unod nun ba, di ba? Naibawa mo nga si Jesus Christ gipangita. Nga nung gihimuan ni Jesus Christ si Mary o si Martha nga din. Samtang naadto sila sa Jerusalem, sa simbahan. Niabot lang ang takna, nakauli sila, tulo ka adlaw, wa sila ka hibaw nga si Kristo, wala din sa ila kauban. Mo tong gipangita nila, tulo ka adlaw, wag nila nakitaan. Buhay nakasulti, di gid sila maibawan. Si Kristo nga tuwa din sulod simbahan nagawali. Mo tong naigo nga mga parasiyo, mga eskriba, kinsa na si Kristo nga bright makayo, gawa man na siya nag-eskwela. Mo tong nga din gitultulan to si Mary o si Joseph. Samtang nag-istoryahanay sila, mo ni yang gingon. Kabalo ba mo di pwede na nga di na ito nasabton. Eh wala gipulong nga mawala. Ningon si Jesus Christ. Ngano mang inyo kong pangitaon, anhig ko sa balay sa kong amahan. Muna sa panahon nga ikaw mga lagad sa Ginoo, ang inyong amahan, ang Diyos lang. Ang Ginoo. Mabita na nga kita, dili na ta, unod nun kundili, spiritual naman ta. Nga ang atong amahan, kanang Ginoo nga nasa langit. So dili na ta mag-mention kung kita nangalagad, kung tayo sa Ginoo, mabitaw nang ningon si Jesus Christ ha. Dili ta mahimong takos. Kung dili na to dungtan atong amahan, inahan, anak. Unya kanang gingon lang sa napulo kasugo, honor thy father and mother, ug gingon dito sa Ephesians, children obey your parents, mao lang na. Pag-honor lang mo kung dito sa balay. Pag-obey lang mo kung dito mo sa balay. Pero kung naa ka sa simbahan, remember na ikaw nahimo ng anak sa Dios. Munang gingon ni Jesus Christ, you are born again, not of flesh, not the will of man, but the will of the Father. Dili ikaw na bag-o, pinaagi sa unod, pinaagi sa kabubuton sa tao, kundi pinaagi sa Ginoo. Na bag-o na ka, na born again na ka. Wala, na-receive na nimo ang power to become children of God. Anak na ka sa Ginoo. Muna nga ayaw na mo pag-mention. Kasi ngora na hinungdan niya din. Siguro kung mag-mention mo, kanang laing adlaw ha. Pero kung ikaw iya sa Ginoo, tahura lang din na inyong amahan. Obey your parents in the Lord. Kaya nga naman, for that is right. O ginagingon ni Apostol Pablo. Mo na iyang gingon. Now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ according to the revelation of the mystery. Sumala sa gipadayag ana ang mga magwawali siya nga adunay yatagag gahom aron pagwali na itungod kang Kristo Jesus sa gospel ni Apostol Pablo.
Kung gi-reveal sa iya ang mystery. Kung wala gi-reveal ang mystery, labi na kanang the mystery of the kingdom of God. Ang Ephesian, si Apostol Pablo mao gyud nganong si Apostol Pablo ato ang sundon karon. Kasi si Apostol Pablo gigamit sa Ginoo para sa toa. Kay si Jesus Christ di pwede muwali nato gikalaban siya. Pero giunahan ni Jesus Christ ang pakigsulti sa mga Gentiles sama ni katong Samaritan woman. Nga di gani halos makigistorya ang Samaritan woman dito sa balon kay ngano man bawal na sa ilaha. Pero si Jesus Christ nganong niadto siya sa balon, secret lang baka ba until disciples. Mo man ang gingon sekreto ra na sa Ginoo. Man ang iyang gingon dili ni Apostol Pablo ha. Sa Ephesians chapter 3 verse 3. Chapter 3 verse 1 to 12. For this cause I Paul, ako si Pablo, the prisoner of Jesus Christ, for you Gentiles. Ano? For you Gentiles. Verse 2, if ye have heard of the dispensation of the grace of God, which is given me to you word, sa inyo ha, kaning grace nga gihatag sa iya para sa inyo ha, mao na yang gingon. Panahon or dispensation na dungog mo sa panahon sa grasya. Sa verse 3, how that by the revelation he made known unto me the mystery, as I wrote afore in a few words. Munang gingon nga, giun sa pag-reveal kaniya o gipaybalo kaniya ang mystery, kay siya mo gipaybalo ang mystery. Reveal sa iya. Verse 4, whereby when ye read, ye may understand my knowledge in the mystery of Christ. Nga sadya nga din kamong nga magabasa, nakasabot mo sa kahibalo. Niya ang mystery about kang Kristo Jesus. Sabi nyo si Kristo Jesus, mystery nga tao na siya. Misteryoso, dili na yun si Jesus Christ, mo na itong simbahan. Ang tinuod yun, ang top yun, kanang after things, nga gisulti yun may tinuod ni Jesus Christ. Although nagsulti siya parable, pero wa nila nasabtan ang parables. Muna ang tao, kutob lang sa parable. Kaya nga no, wa sila kasabot sa top of the parables. Unsa may tuyo anang parables. Para atong sower. Katong nagtanong ba, ang top ato, nga ang mga pulong giwali, adunay upat ka klaseng kasing-kasing nga nawalihan. Una, kay balo naman mo ato mga mo to ang top, dili to parable nga nagwali lang. The top is the heart of man. Na din ni-receive sa pulong sa Ginoo, nya kung kanailan kasing-kasing batoon, mo na nga din walay nagwalian na. Mo na kung mabati nimo nga ikaw naaba ka sa batoon, tunukon, dalanon o sa tinuod bagyod nga yuta. Kay kung tinuod nga yuta, mutubo ng pulong sa Ginoo nimo. Mahimong fruit of the Spirit na, mamunga na of joy, love, peace, yung suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Muna yung bunga. Kung naaka na, so therefore your heart is a good soil, not at stony. Kanang mga mangbiya, tungod sa kalipayan ng kalibutan, muna yung gitawag og the stony heart. Batuon ba? Muna ang top, muna yung giingon, the knowledge of the mystery of Christ. Nga kana si Kristo gayod is, ang top ana si Kristo is Word. In the beginning was the Word, and the Word was with God. John chapter 1, verse 1. Unya sa verse 14, and the Word become flesh. Ang Ginoo pulong. Niya ang pulong sa 14, nahimong flesh. Kinsa man itong nahimong flesh? Si Jesus Christ. Therefore, kung ato yung subayon, ang top gayon, may tuod kang Jesus Christ is the Word. Pulong ba? Kanang mga sugo. Yeah, verse 5, which in other age was not made known unto the Son of Man, as it is now revealed unto His holy apostle and prophets by the Spirit. Nga, gani, matod pa ni Pablo, kanang mystery, understand the knowledge in the mystery of Christ,
nga which in other age sa ubang mga tao was not made known unto the Son of Man. Nga wa na gipaybalo sa ilaha sa mga anak ta Dios. Atong unang panahon wa na gipaybalo. Ningon pa ni Apostol Pablo, as it is now nga karon kita gi-reveal into His holy apostle, gipadayag sa ato sa mga balaang apostoles ug sa mga propeta by the Spirit, pinaagi sa Espiritu. Kanang ilang pagbati gyud ba? Ya. Kanang dili lang na pwede na muwali ka lang nga wa kay pagbati. Dapat mo nang gingon dito nga ikaw magwawali, giwalihan pa nimo kaugalingon nimo. Nganong daw kung ato nang sabta giwalihan nimo, gibati ba nimo ng mga wali nga imong giwali? Mo bitaw nang si Jesus Christ nagpa-remind sa mga apostol Pablo, sa mga Hudiyo, do what they say, do not do what they do. Kay nga naman, maayo na sila manulti, pero di mamuhat. Walay pagbati ba, walay Holy Spirit. Kanang Espiritu is pagbati na, kanang tinuod gayon nga muwali ka, mismo ikaw pud maayo mubuhat ana. Kanang ikaw gyud maayo magkinabuhi ana. Daghang kayo dapat nga kinabuhian sa mga magwawali. Muna mumutana ko, giwalihan ba nila ilang kagaling? Muna basta ako, una ko niwali. Muna gingon, Lord, ang prayer na ko saan ako pagwali Ginoo kung dili man galing ko kay balo ini. Muna di ko kawali kung di ko kay balo. Muna kinang napaybaw kung kudaan niya. Nga maugid na. Muna nga diin, tanan mga gitawag o kinabuhi, dis kalibutan, halos nasinati na nako. Tinuod ba? Nasinati nako tanan sa man yung nasinati. Atong naagian na ang tanan. Ingon pa niya dito sa 6. That the Gentiles should be fellow heirs and of the same body and partakers of His promise in Christ Jesus by the gospel. Tanawa. Kung sa'y tuyo ni Apostol Pablo sa mga Gentiles, kita Gentiles na ta. Nga matod pa niya, mahimo lang tang fellow heirs. Makapanunod po ta ba? Kung sila ang manununod, maparihata nila, makapanunod lang ta. Labaw sa tanan, diya sa lawas ni Kristo. Unya, partakers ta sa promise of Christ. Nga makapartake yun ta, makaapil yun ta ka ng saab ni Kristo Jesus by the gospel, pinaagi sa balita. Nga wali ba, mga wali. Si Kristo nagwali siya, may tuod sa kingdom of God. Mao na ang gusto sa Ginoo ni Apostol Pablo sa mga hintil nga kita fellow heirs and partakers. Sigurado ka tang partakers ta, ayaw ina nga din. Sila ang ilang confidence, number 2, ang tulo ka buok. Sila people of God. Sila doon na sila magbalantay ang Ginoo. Ikaduha na sila simbahan nga di katong gitukod ni Solomon nga matod pa niya ang tanan nga musulod ri magampo nimo tubagon. Kita mo na giuyon na ni sa Ginoo. Kay ningo manggod siya patukuron ka. David ug Juan pero di ikaw tukod imong anak. Mo to nagpray sige magtukod man ka ako. Nga matod pa ni Solomon. Tanan mga tao nga moanhi dinhi bisag napili na problema na nga tanan. Usul gani diri magampo nimo tubaga sila Ginoo. Usay gingon sa Ginoo. Yes. Diktura sa Jerusalem nga gibuhat ni Solomon. Ibaw na to niya karon nga naon sa man sila. Nawala lang gyapon. Kita sigurado ka tang di ta mawala. Nabatay confidence may tugod ana children bagita people bagita Ginoo. Hinoon ang tao nga nidawat sa Ginoo na ay gitawag og gireveal sa mystery nga siya gayud people sa Ginoo. People siya sa Ginoo. Mana yan gingon din sa verse 7. Wherefore I was made a minister according to the gift of the grace of God given unto me by the effectual working of His power. Muna si Apostol Pablo. Verse 8. Unto me who am less than the least of all saints is this grace given. Shall I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ. Di na to ni magkugkad ning mga gitawag og
riches sa Ginoo kanang kang Kristo Jesus, no, unsearchable of Christ. Wa bitaw nang kanang unsa gyud na ang pagkatahong kung ikaw na kang Kristo Jesus, the beauty ba of His holiness, si Kristo balaan na unsa may maayo ba gyud na ang si Kristo sa tuang kinabuhi. Makasulti ba ka nga ang Ginoo mo nang dili matugkad sa tao kung unsa ang unsearchable riches of Christ, di gyud na matugkad niya. Nga kana si Kristo, ha, oy naglut ka sa atong kinabuhi aron di ta mamatay, gibayran niya. Wa gyud ta kasabutan, ha, na murag gingon wa gyud nato na nakuan. Mao na niingon si Apostol Pablo, siya ang pinakagamay sa tanan mga gagmay nga mga balaan. Pinaagi sa grasya nga gihatag kaniya nga siya muwali ngadto sa mga hintel, may tungod kanang dili ninyo matugkad, may tungod kang Kristo Jesus. Wa gyud nakatugkad diya kang Kristo Jesus ngano man. Si Kristo Jesus nagatag og life. Di mo tuwa ang tao. Wa gyud nila matugkad kung unsay giani ni Kristo. Makaingon gyud ko nga, mo na ang mga tao mag pre-request na lang. Nga unta na sila Ginoo, kamo naman may Ginoo, kani akong gisulti ninyo, kaning giwali ni Apostol Pablo. Nga ang atong Ginoo gialagaran is una is the God of Abraham, Isaac and Jacob. Nga mao ka na nagbuhat sa langit o sa yuta. Unya ngano nga matay man ka nga nama kay Ginoo. Di ka mo tuo nga ikaw gayud di mamatay. Nya moyo ka, appointed ka. Once today, niya kung magkasakit ka, mag-request ka, unsay purpose? Niya, mingon ka pag yun. Our God is a great physician. Jesus Christ is the great physician. Niya, mudagan dahil ka dito sa mga doktor. Huwag mang ginagwali, anak mo nang hinungdan nga okay na lang. Bahalag Christian, bahalag mudagan sa doktor, kay gigamit man doon na sa Ginoo. Which is, kung ikaw, nahibaw lang yung ka sa ater, sa top, nga unsay wali ni Kristo, hinuon, giprapisi man eh, they did not comprehend the life, kanang pagpahayag ni Kristo sa mga tao, wala nila na masabti. O na nga karon ang pusultihan sa Diyod mo, mo ginay gi-reveal. Yan sa tinuod ng tayo, pangalagad. Padayon Diyod mo, kaya di Diyod ta maunsa. Muna nga, if God is with us, what man can do to us? Unsa daw mahimo sa tao sa tuwa? Walay mahimo, kay there is no weapon. Muna yung gingon din eh. Verse 9, and to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. Aron mahimo ang tanang tao, makita nila kung unsa na ang ilang pagka-fellowship sa mystery. Nakita gayod, ni apil man ta ining mystery, ang mystery mo atong giapilan, ha? Dili ang pulong sa Ginoo. Kaya kung pulong lang sa Ginoo, wa ka kabawon sa mystery. Bisan si Jesus Christ is the mysterious God na siya. Mo nang gingon, wa ninyo na masabta mo ning karon gireveal ni sa ato. Kana si Kristo, life na si Kristo. The way, the truth, and the life. Unya, pangutana daw, mamatay ba ang taong mga laga diya sa Ginoo? Sa gingon ni Jesus Christ, nitong kang Lazaro, I am the resurrection. Kung ikaw patay, mabuhi ka. Kung ikaw buhi, dili ka mamatay. Mutuo ka ba na? Kadawa. Sa gingon niya sa John chapter 5 verse 24. Kadtong mutuo, ug mutuman sa sugo sa Ginoo, makabatog kinabuhi nga walay katapusan. Unya dili siya moagi sa kamatayon, kun dili makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Muna ang dapat isulti jud kay nga naman aron mga lagad jud ang tao kay nga naa man sa Ginoo ang kinabuhi. Bitaw nang mag-pre-request dayon kay aron makabatog kinabuhi aron dili mamatay. Ya di ka mo tuo.
Wala pangalagad kung di ka gusto mamatay. Kaya ang Ginoo kinabuhi should not perish, but have everlasting life. So may kalahian ng perish of death. Lahi ba din na? Nga matod pa niya dinhi. Verse 10, to the intent that now unto the principalities of power in heavenly places might be known by the church that manifold wisdom of God. Muna yung gagmay nga mga pundo na dunay wisdom sa Ginoo. Muna ang intent to the principalities and power in the heavenly places. Ang intent yun ang heavenly places, power and principalities to known by the church. Verse 11, according to the eternal purpose which He purposed in Christ Jesus our Lord. Na mao kana ang purpose gayud. Kanang eternal purpose. Unsa man ang eternal purpose? Diya kang Kristo Jesus na atong Dios. Sa verse 12 mo ni ang purpose of in whom we have boldness and access with the confidence by the faith of Him. Nga aduna tay pagsalig kaniya nga nagtuo ta kaniya. Kinahanglan makabakuntag confidence. Muna ayaw mo kadlok, ayaw mo kabalaka, pangalagad lagi mo sa Ginoo. Yung sa mga pagpangalagad, kaning adlaw sa Ginoo mo, ramani. Unang kadlaw inyo ha, bahala na mo diya. Basta ang isa kadlaw iya na. Kung mangalagad ka, ihatag ng isa kadlaw sa Ginoo. Ay na pagduha-duha, kay daadihan mong life. Sa life sa Ginoo, makabatong kag, abi nimo ang blessing yun sa Ginoo is, ang tinuod yun blessing sa Ginoo ha, dili butang. Kung imo lang basahon, imo panim malakay. The blessing of God is life of peace. Kinabuhi na adunay kalinaw. Kung ikaw dunay kinabuhi, sigurado wa kay kalinaw. Pero kung nakay Ginoo, yatag sa Ginoo ang peace nimo. Muna ning let not your heart be troubled, believe in God. Nga naman, kung balay lang dili, ay balay na to dito. Wanang gingon. Yatag niya na kanan. Kay siya ang dalan, kamaturan, kinabuhi. Muna nga ang peace, diyang ihatag sa tuwa kung kita makabaton og life. Anong peace of life, nawa na tayo problema. Sama na ko, ano ko'y problema? Pa may problema na ko, balay nga dako. Tanan, mga maayo, mga butang. Kung ito itong sa'yo, mahinumdum ko dito sa balay, makaingin ko, tama yun nga yung kuhaan ko sa Ginoo. Kung mga butang ba, wako niya tagaing permanent house, kanang parani, permanent church, permanent, tanan mga permanent, wala. Why, nga naman. Ningo manggod ang pulong sa Ginoo, kung musunod kang Kristo Jesus, who shall lose his life, shall find it for my name's sake. Who shall find his life, shall lose it. Mawadaan hinong ka, kung makakaplag ka diri, kaklaruan ang gingon ni Jesus Christ. Ato day ng, wala ayaw mo paningkamot sa inyong life diri. Be content lang, na mo na gingon sa Hebrews, chapter 5, verse 13, be content what you have. Kung na kay 1 million diya, tama na na. Di ba? Na kay mga butang, naakana na, basta wa lang kay trouble. Di lang kay to sa harmful ba. Anong grabe yun kayo nga, ma-admit yun ka. Muna ko di kumuto nga ang tao, muna magduol ko nga. Sabot nga nga, bino, na-experience sa, nagyun ako ng kayo sa Ginoo, muna usay, kung mag-awit ko, maghilak ko sa Ginoo. Yung tinuod yun ng mga pulong, gali lang ang nag-awit ba, wala yun nila na tagamtaman na what is the beauty of His holiness. Kanang pagkabalaan sa Ginoo, kung makabot lang nato na pagkatahong na nga naman, naakay kalipay, naakay kalinaw, nabaw sa kanan, naakay kalwasan diha, naakay kapahulayan, safetyness. Mao na ang importante nga din kita, mao nang gingon ni Apostol Pablo, in whom we have boldness, aron kita aduna tay kaisog and access with confidence by the faith of Him. Na aduna gitay makuha anang pagsalig nato pinaagi sa pagtuo niya.
mo nang di na ta mabalaka. Mo ra ta atong confidence sa Ginoo kana atong pagtuo ba nga makabaton ta tag confidence unsa matong buhaton. Maningkamot gyud ta nga makabaton ta anang mahimot ang particles, mahimot ang followers. Okay, mao gyud ang ato ang saligan ba nga di na ta angay mabalaka. Mo bitaw na usay yang gingon dinhi. Nga kinahanglan gayud ang kato atong nadunggan karon pinaagi sa grasya sa Ginoo nga gisulti gireveal Sir Pablo. Mao na ang secret, the mystery of the kingdom of God. Wala man ni paibalo sa uban mo nang gingon Apostol Pablo sugad pagtukod sa kalibutan wa ni gipaibalo pero sa tuwa mo ni Apostol Pablo kung makabasa tayo ni gipaibalo gyud na niya si Jesus Christ. Nagingon siya dito sa 14 Lucas chapter 14 verse 28 kanang usa ka tawo ba magtukod og balay para na kita nagtukod ng tagbalay spiritually lang kanang church of God ba kanang kung si Kristo na gingon upon this rock I will build ikaw na mo build ana. Kung si Kristo nag-build, mag-build na siya kung gusto po nimo. I-build nimo imong kagalingon nga ikaw tukuran po ni Kristo. As a church, mo nang nay parables nga gingon niya sa Lucas chapter 14 verse 28. Kung at tao daw magtukod og balay, lingkod usa daw. Naisipan ninyo kung mahuman ba ninyo og dili. Kay basig mudawat lang mga Kristo nga wala day ninyo isipa nga pohon pag abroad ninyo di na day mong padayon. Pohon makabaton mo kwarta di na day mong padayon. Mo bitaw na nga diin lingkuran usa og isipa kung matapos ba ninyo nga ingnon nimo ang Ginoo kay wa matay mahimo kung matapos bisa pagtagaan ko dakong butang Ginoo di gyud ako ikambyo ikaw. Mo nang nag-isip mo nang i-mention kanunay kay ano nang Ginoo mag-bless ana. Kay kung di ka mo mention nga nang di gyud ka mingon Ginoo bisa pag unsa pay madawat nako dili gyud ako kay kambyo makaingon ba mo ana? Wa man gud mo mingon mo nang usay maka-absent mo. Bisa pag kinsay mo danin ako Ginoo basta sa adlaw sa Domingo ako isaad nimo. E mao bitaw na naay covenant kay nagsaad ka. Nya kanay mong isaad kinahanglan imong tumanon. Di ba? Ayaw buhatan ng saad aron lang pagyason. Nya ang Ginoo ra ba imong gisaaran? He is a great God. Siyempre, siya gyud nagbuot nato di. Siya gyud ang padayon. Ang gusto lang sa Ginoo nga ikaw gayud manaad. Mo bitaw niya itong pagpangalagad, tulo ka klase ni mga tao nang alagad sa Ginoo kadtong mag-volunteer. Nga siya gayud mga lagad o katong libre, free. Nga siya gayud mga lagad ko kay libre man ko. Dili ako magpahawid na akong mama, papa, akong mga anak. Libre ko Ginoo, di ko magpahawid. Ikatulo, isaad nako nimo Ginoo. Mo nang volunteer free and bow. Pangalagad gay mo, magsaad yun mo. Kaya nga naman, ningon si Jesus Christ, kinahanglan tapuson yun na nimo. Isipa usa kung matapos nimo, kaya basig suling adlaw. Mo na mga tao, sige lang pangalagad, wa sila nag-isip na matapos ba nila o dili. Kaya nga naman, wa man sila nagsaad nga din Ginoo bisan pag unsay may tabo, mga lagad yun ko nimo. Kaya ba na ninyo ingnan? Ang Ginoo ra ba? Naminaw. Sabi nyo sa tinuod ang Ginoo is a real God, a true God, and a living God. Mo na ibuta sa bot dapat sa inyo. Ang Exodus, amo nang gingon sa Amos chapter 3 verse 7. Surely the Lord God will do nothing. Sigurado gyud ang Ginoo nga wala gyud siya laing buhaton. But He revealed His secret unto His servant the prophet. Iya gyud ang ipadayag ang secret kung naa may wa padaygi dili man gyud siya propeta. Mo nang gipadayag sa Ginoo kay ngano man ang iyang servant the prophet iya gyud ang padayagan mo nang nakita nga mga iya sa Ginoo di pwede nga di ka kabalo. Mo nang kamo kay balo mo because you are the sheep of this pasture. Mo na ang gipasibsib ta to. Mo nang nga servant ta sa Ginoo kay gipadayag man ni sa to sa uban wala man. Sa tinuod lang wala. Pero kamo, di padayon ta.
Mo ning sometimes nagbasa ko samtod yun sa kuno na. Ang Exodus chapter 19 verse 55 to 8, ingon pa niya. Ingon pa dito sa panahon ni Moses, ang Ginoo gyud nag-ingon. Now therefore, if ye will obey my voice indeed and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Verse 6, and ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. And Moses came and called for the elders of the people and laid before their feet all these words which the Lord commanded him. And all the people answered and gathered and said, all the Lord hath spoken, we will do. And Moses returned to the word of the people unto the Lord. Unya ang o si Moses daw, iyang giingnan dayon ng Ginoo, Lord, mo na ilang giingon. Buhaton nila tanan, mga sugo nimo. Kaya nga naman, nag-ingon manggod ang Ginoo, kung ikaw mo tuman sa tingog sa Ginoo, nga bantayan nimo mga saan sa Ginoo ko binang, nga mahimo kang peculiar people, pinasahi nga tao, kaya nga naman, labaw ka sa tanan tao, kaya nga naman, ang tanan, kalibutan, for all the earth is mine, ang tibo kalibutan iya gyud na. Muna gingon sa Ginoo kaniya to kang Moses, and ye shall be unto me a kingdom of praise. O kanang tao nga above sa tanang tao, himuna niyang kingdom of praise. Kabaw ba mo sa kingdom of praise? Ang mga tao nga nalalagad sa Ginoo, naa sa gingharian sa pagdaig. Dili nang pagdaig lang kanang priest, kanang pari ba pari. Mga pari nga mubuhat sa pagdaig, sa paghimaya, sa pagpasalamat, sa tanang gisugo sa Ginoo mo na mga priest. Kita mga priesthood ta. Kauban ba kanang mga neighborhood nato? Priesthood ta, neighborhood na sila. Kauban nato, silingan nato. Mo na iyang giingon dito, kingdom of praise, himuon daw niya kingdom of praise. Ang mga tao, ang tanan, mga nangalagar ug nidawat sa Ginoo, mga praise na sila, mga pariunon ba? Mo na ang sikreto. Kanang praise ingon sa dictionary ha, someone who is authorized to perform the sacred rites of religions, especially as mediatory agent between human and God. Maugid na ang mga adunay authority, mga pari. Kita dita pariunon, priesthood ba? Mga kingdom of praise niya sa Ginoo. Wala ang meaning ng mystery, the sacred. Kanang gitawag spiritual, mga peculiar ba? Wala giingon peculiar treasure, mga pinasahi nga mga bahandi sa tanan, palibutan sa tibuok ng katawan. Lahi ta sa mga tao, lahi. Mana ang 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. Ingon pa niya, so pagsiguro daw nato nga kita pod kay sila raman to. But verse 9, 1 Peter chapter 2. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, and a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who hath called you out of darkness unto his marvelous light. Verse 10, which is in time past were not a people, but are now the people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Umuna na kita karon ingon ni Peter, mga tao nangalagad sa Ginoo nga dili ta tao tumuna, pero karon chosen generation na ta. Aduna na tay gitawag og a royal priesthood, duna na tay dugo. Mga kwan na ta ba? Nakainili ta sa dugo sa mga tao sa Ginoo nga
himo niyang kingdom of praise. Mga mga nang gitawag ni Peter, mga priesthood na ta, mga balaang nasod. Aron pagpakita should show for the praises aron mo dahil ta sa Ginoo. Isa ta muna, lisod kayo man yung sundo nino kay nga naman. Mo bitaw na niingon si Apostol Pablo, sabi nimo, usa man imong ikatandi anang gingharian sa Dios nga yatag nimo, nabay makatandi ana, naabay makakumpir ana dire kanang usa ka dato dire sa kalibutan. Makakumpir ba na iyang pagkadato ana kan? Mo bitaw gani nang kwarta dire sa kalibutan. Munang gingon na love nimo na mo na root of all evil mo na nga din kanang kalibutan manggod dili na ikatandi kanang mo ang gingon na kay kwarta wa kay kwarta di na ikatandi nimo sa gingharian sa Dios nga yatag nato. Kuyaw ka ang yatag sa Ginoo mo nang gingon wala ta kabalo sa beauty and the splendor and the magnificence of God. Mo ni nawala manggod sa mga katawhan mo na yang gingon should show forth the praises of him who hath called you out of darkness. Nga ikaw gitawag gikan sa kangit-ngit ning kalibutan, kanang kangit-ngit kanang wala gani pulong sa Ginoo, kanang way kaalam kay kang pulong sa Ginoo. Lahibaw ana nimo kay gipahayag na sa imo kung way nagpahayag awa kay pulong sa Ginoo. Wala ang darkness di ka na comprehend the light. Kanang mga tao kuduman nga din walay pulong sa Ginoo kay wa man na sila kasabot sa light. Nga matod pa niya darkness into his marvelous light, nga ikaw gikuha gitawag gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahibugnan nga gitawag og kahayag, which in past were not a people, atong una di ta people, but are now the people of God, which had not obtained mercy. Atong una wa ta kadawat og mercy, but now have obtained mercy. Kadawat na tag mercy karon tungod kang Kristo Jesus, di-apil ta niya ba? Mo nang giingon ni Apostol Pablo, itong una, what I hope, what I Christ, what I God, but now by the blood of Jesus, gipaduol ta niya. Gipaduol na ta ba? Wala ta ingon gikuha gyud ta niya, gipaduol lang. Kung sulod ta, kay duol na ta, makasulod ta. Kay si Jesus Christ man ang portahan. Si Solomon nagingon sa Proverbs chapter 12 verse 2, a good man obtaineth favor of the Lord, but a man of wicked device will be condemned. Muna yang gingon mga panultihon ba, ang maayong tao daw makabaton og pabor diha sa Ginoo, pero kang tao nga daotan magahimo na siya og mga condemnation nga mga kuan sa iyang kinabuhi, makondem siya. Proverbs chapter 8 verse 35, for whose findeth me, findeth life, and shall obtain favor of the Lord. Kinsa kadto makakaplag nako, makakaplag og kinabuhi, og siya makadawaton og pabor diha sa Ginoo. Sa Roma chapter 9 verse 12, ningon pa ni Paul sa verse 15, for he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Kung kinsa la to iyang kaluyan, maoro to iyang kaluyan, dili tanang tao gikaluyan niya. Wa ta kabalo kung kinsay kaluyan niya. Una ang mga tao nga mangayog kaluoy sa Ginoo, mao to iyang kaluyan. Una pangayo mo kaluoy sa Ginoo. Una daw maluoy ba di ang Ginoo nga wa ka nagkinahanglan kaluoy? Naghangyo ba di ka sa Ginoo nga wa ka nagkinahanglan Ginoo? Muna ang mga hangyo diya nimo sa Ginoo bani kaluoy. Muna kanang atong pagsimba dinhi, kanang offering and sacrifice, wala na gi-desire sa Ginoo kung mag-offer mag-sacrifice o bani og kaluoy. Hangyo ba sa Ginoo ba nga ikaw maluwas? Kaya ang tanang tao gibuhat jud sa Ginoo mahanaw ra. Like a flower appointed to death once. Mo na iyang giingon, mo na mga luoy unta ang Ginoo sa tuwa nga din kita dili may sama anang flower that feedeth no malaos lang. Ingon pa ni Propeta Joel nga din ang mga tao nangalaos nga raba. Basahin niyo ng Book of Joel. Una na ang propesya, di na nato na mausab, propesya na eh. Wala giingon ni Propeta Joel nga di pagangyo lang mo basig usbon day sa Ginoo. Anang iya ang giingon sa imuha.
Kaya ang tanang tao gayon, laos gyud, malaya gayon. Kung ka na ang mga propeta, giingnan siya, o mga priest, nga di pag-ampo mo diya sa simbahan. Kung sa may among iampo, nga kamo, kaluyan sa Ginoo, mo bitaw na ako ang prayer na ako, Lord, kung tinuod man yung pulong nimo sa Ginoo, ipabati sila. Ano magampo mo, ayuha sila. Importante nga din kamo, makabaton og knowledge. Nga ang knowledge nga giingon, wala ka ng mga prayer na to at anawalan ni. Sana ko pagampo nimo. Kanang giingon ang pulong sa Ginoo ni Jesus Christ. Ipiyabay din ni magod sa ba ninyo isalas